Hello mga kawatatap, good morning. Nara po mi sa balay ni man ang mga kawatatap kay giani na mong tiguang-tiguang. Nang laban na si man ang mga kawatatap. Maligo para makita ko. Usa man bayot nga naghugaw man ang tubig. Oh, ako yung kaya buko sa dates. Kanang hinugas kay sa isda. Hinugas na sa isda. Yeah, tara ko tambok kay ako list me. Tawo Ay, me. anak mo na, kuha na siya. Tawo me. Hindi ako ulit, tawo me. Hinugas me. Tara mo tawo me. Inis na lang ko. Fertilizer na lang ko. Oh, yes. Oh, kami organic. Ikamok na kain. Ano tanawa no me. Kana ba? Kung mali balibo ma me. Pagkuha na kuha na me sa ako ilang balaliya. Iya guro nang ginadulog daw mi. Hoy, ginuo ko. Di perfume na mi yung niya. Implementing maligo. Baho man lagi. Walay baho. Simuta. Ang simuta aron kit-kiton ta na. Di ba ang kay kasi kalot niyo. Pinang mo tabo. Di ada tanong kang tangad. Usa man kabayot mo tangad. Sure baka. Hoy, mi sadis mi baka nindot me. Gani no, ito ang ditch mo. Hoy, tawang tangat mo. Ang pugyan niyo. Mi diri ta mi magkwanta kuan mi. Duyan mi. Dili. Awde ka duyan? Dili buo butang duyan. Dili sa diri oy. Ay nalay lubi. Mani lang irigya. Kanira mo rin diri? Kani diri? Buang. Garden rumah bayot. Apa ni taman diri manang? Apa ni taman? Ay nagkopras kay diri manang? Me, Ha? dako lang niya. Anak nga lugar tan sa. Nagkopras day ka? Ha? Dapat mo lagi si Muha oh. Kuan ba kaduyan ni? Asa anak? Arapit. Kuan. Kunya ako ni kuan ni. Kani ba? Supo diri me. Diri. Diri na ilahao. Me. Sugo diri hanto dito. Dito. Unahan pa nang naikuan kanang anak. Dako no. Dako eh. Ang kuan. 100 square meter na. Ha? Kani me 150. 150 ang baligya. Di ba? 150 square meter. Pila pa ang baligya? 70 ra mo lagi. O gani. Okay ka barato. Kana imo ha? Ha? Imo ha. Mo gyapon 70. Kuan. Apapalit ako sa mga ate kay una pa man eh. Kuan 60. Oh, ay. Kuan. Maniluti si ahang kuan. Tamis ba siguro kami? Yang tiya. Tara naman lang. Ano kining dako siya. Nangaligo na ta. Iris ako Ito ito. yung chicken ni man. Ito chikinini. Chikinini do na manang. So na di ay. Ano yun? Kayo judian. Kita mag-iris ako. Diri ra magkatamimin si Mimi ango. Asa man ita? Sa pa man ta. Mutaning kanot oy, may plano na buti. Piyawas. Sa inyo mga plano? Ana diri nakaguliya pa na diyan ni. Ipawas ang iro daw man. Min nakaguliya. Ipawas ang iro ba kay manaka mi. Di mo guna nako ginanaog mi basta makabuhi no. Ay dira lang siya kuan ang ito si babaw. Di man siya mangunsa mi. Mun sa paakon mi mahal mi inject. Tawong baong magbaba. Kuan. Napa sa inyo lang tami. Sa man. Di na nanghinlo sila kanang sila bisita. Ano ka bisita? Ay sa bagay na lang ka manang sabang. Oo, sa sabang. Daday. Mag-unsa man ta sa sabang. Ano tawa oh. Siguro oh. Buang tas Mimi mo. Mag-iris ako eh, timsa. Ay dito sa purok nila Minda. Timsa. Mag-iris ko eh. Ta sa purok nila Minda. Oh. Ah, puro ka namin dabayot. Mag-unsa man ta dito, magkuan mag Tago nito no. Kulog pahayag. lagi pang dasditan anyo eh. Uy, abi na ko nga mo sayo mo.
Nakadali na. Nadugay na mata si Mimi man ang. Itagaan ba yung sweet sweet ay labhan pa na nako. Unsa man? Ano? Indot pero oh. Ano? Labhan pa ko ni kay ni. Kanang manghabas ko ni ba pating katulan eh. Dara oh. Sweet cert? Dara. Ay, nindot na siya man ang. Imsa ha. Ate kung sino ewok niya dra. Yung Nakuha isa ni mo sud tira ng kiri ero. man, oy. Di parehara man diha mi. Mauran ni. Mas nindot imo diri ang. Si Akbang. Ay okay, mura mo ko dili no. Limpyo ako. Limpyo kay akong tanan. Asi pasabot Hindi na ni ba? auntie nga na mangga. Si mangga. Akbang do diri ang ana day mangga. Kung man tubig diha, mimi. Bahala ka. So yan mga kawatatap, naabot namin dahil sa kuan. Ay, Ginoo ko kakapoy ba yung kinabuhi ako eh. Di ako cellphone. Gida ning kwarta no. Nara siya oh. Ang simsot ako mangidala. Hay, Ginoo ko. Mo to mo importante. Nara gani no simsot. Kani. Ang pag-ulan nito. Mga klaro. Taysa nang nabitin lang. Nami diri karon sa sapa, dapit ilamon na mga kawatatap. Nagkuan man ni si Mimi in town, Ginoo ko. Kabaho pag kuan riya oy. Pasagad na mo ko kan dapit ilaruksan. Nagdala mi og kuan foods. Kay diri ami man ni udto. Tabi. Ha? Pasagad na mo ka dito amo ko to. Oh. Pasagad na din si Mimi ba? Taganig nagkuan ron. Ha? Oh. Asa man ni siya adto eh? Sa tingala kay kung naabot mo dito ano? Minit kayo ang sapa, buyag. Buyag. Aray. Tora. Ako pa iya pasangin lang gani ko diri araman mi. Anak kani mo kakuan nilang duo. Naari mi sa sapa mga kawatatap na si Manang o nagbitbit og kuan tubig o soft drinks. Kay diri ami man ni udto. Amo ang madam Tora. Pag kami dyan magkauban mga kawatatapo ni mga tungong. Tabi-tabi. Direkta man ang dali. Ha? Lula, ikaw na pinag-iwan ba yun? Uy, tabi. Pinawala na naging host dari amin. Uy, kuwas na ang bilit ni. Sahay ko nito kain mo na. Buto na pagpaktil. Arang kainit mga kawatatap. Uy, Ginoo ko. Kanina si Manang, bata ka nagpasagad dari adaw. Sinaplay na? Kawatatap, mag-prepare na sa panood to.
Nami cock. Ay, kung apila ka no? Wa kag apil bayot. Sabi. Nami kuan nature spring. Ini gusto niya ha. Kadaghan ba ning kanon ang taon oy? Bantay lagi ni gini mahurot ron. Oh. Inya kanion sa maling. Yaha mo ko. Marin pa din. Ya tadi. Gilidara ko imong liptin. Nagduka lagi ko ay. Usa man yung pastil eh. Ay, kung apila no? Alalain ang kanot. Ay, kahago ba na yung plano mga kawatatap eh. Hay, sa dali man ang hay. Kawatatap, humanamig kaon. Nasiksila pa mo. Busog na ang mga person. Ibugas naman ko eh. Para pagka damak yun ang gatay oh. Hi te. Arapit lang bali anak manang. Sa lupon. Arapit. Kagulo. Asa na niyo sa lupon? Suling. Sa aroma. Asa Roma. Ha? Asa? Yung gabi. Hoy, suling mangla.